Tulo ka pulis nga gitudlo sa 17 anyos nga lalaki nga maukuroy mipahid og sili sa iyang kinatawo sa Don Marcelino Davao Occidental, gikasuhana. Ani ang report ni Jandy Esteban. Napasaka na ang kaso ngadto sa Prosecutor's Office sa Davao Occidental batok sa tulo ka pulis corporal nga gireklamo og child abuse. Human kuno ilang gipahiran og sili ang kinatawo sa 17 anyos nga lalaki sa sitio Pamungot, Barangay Talagoton sa Don Marcelino sa nasangpit nga probinsya. Ang tulo positibo nga ilhan sa menor de edad dihang gipatubang kini kaniya. Kay hinumduman nga nagpatabang unta ang menor de edad sa mga pulis sa checkpoint sa maong lugar niadtong Hunyo 18 kay gibaharan matud pa siya nga kulatahon sa iyang amahan. Apan inay nga tabangan, natripan naman daw hinuon siya. Gipasunod sa usa ka kwarto nga nakapalong ang suga ug didto siya matud pa gipanamastamasan. Mireklamo ang menor de edad human nag-anto sa kahapdo sa iyang kinatawo ug mihubag pa kini human sa pagpahid og sili. Hinuon sa karon natambala na kini og ana-ana ang menor de edad sa kustodiya sa Municipal Social Welfare and Development Office sa Don Marcelino. Gipa relieve dayon ang maong tulo sa Provincial Mobile Force Company and then giplace sila under restriction while nagaconduct ang Provincial Internal Affairs Service sa preliminary investigation for the administrative case. Kay patong tulo, ma'am, na-file naman po sila o criminal case sa RA 7610. Apan, minumili una ang PRO 11 nga pangadlan ng tulo ka pulis samtang nagparayo ng preliminary investigation. Samtang giilaman daw sa Commission on Human Rights ang aksyon nga gihimo sa PNP labi na sa pagpasaka og kaso batok sa maong mga pulis. Apan miparayag sila og kabalaka sa mga insidente sa matud pa pagpangabuso sa pipila ka pulis nga maunta daw ang muprotekta sa katawhan labi na sa mga menor de edad. Hinuon gisiguro sa PRO 11 nga isolated case kini og dili matud pa nila ginakonsente ang dautang hinimuan sa ilang hanay. Dili pud na siya ingon nga nag-reflect pud no sa overall image sa PNP. Dili tanan ingon anak nagabuhat sa PNP and then kung naman gayon nagbuhat ingon anak dito po natong kanalipitan. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.